Hello guys, maing adlaw sa inyong tanan. Sige. Hay, mag-hi ka. Nagkaan ng Jollibee guys. Nagkaon jeg Jollibee. Salamat dahil sa nag-sponsor sa Jollibee ni Basti. Ma'am Lovely Lai. Ma'am Lovely Lai 09, salamat. Lipay kay Basti unsa kasi kasulti nimo te. Salamat. Salamat. Unsa pa? Salamat sa Jollibee. Salamat sa Jollibee. Uy, pag-adto na yung unsa day ka nang adto kag mall day? Unsa kag mall? Unsa unang kamot day? Makita na dito sa mall. Unsa day adto kag mall day? Unsa unang kamot? Ana unang kamot kung maglakaw isulod sa Dili sulod. Mabuak. ay basig makabuak ka. I-plaster ang kamot. Ato bang diri kay mahibalan na to ba? Ya pag auto nimo parting lipayan niya kay adto sa Jollibee. Pakita niya ng baso. Ay na, gikuha gyud ang baso man na sa basurahan. Tara. Ay, ang ebidensya. Oh, butang lamay na niya. Lipay kay siya. Guys, pag uli diri, Jollibee daw. Iya kung giinan kaon ni ko ikoralay kaon ana. Hot chocolate. Nya. Anya, unsa may sakay mong pinikab? Nay nakaila sa mo sa mall. Na? Lipay kay siya guys, kina siya na siya pants. Nakaila siya sa mga cashier. Sa shout out din sa Cagaysano. Grand Mall. Kaila siya. Kaila. Unsa may gibati? Dili. Vlog. Unsa may gibati nimo? Unsa gibati nimo? Ang iyang kauban, iyang tita dara. O na iyang kauban, iyang tita. Walang ko ni uban kay sila ra Basti. Ganapi gipalit iyang tita, gihapit na lang dito. Dagan pa siya pag abot dito kita Jollibee. Ha? Hapit mo siya kahilak, uy. Nga naman. Ay, dagan kayo kita Jollibee na Jollibee. Gapos ba mo Jollibee? No. Gapos mo Jollibee? Clip, pasok. Ha? Ada. O, video pasok. Nalak ko sa kuha ng Jollibee. Jollibee, oh. Anak daw sila sa Jollibee. Close. Ya anak daw. Ay, anak. Anak. Picture mo do. Unsa nga dulaan to? Ay, espada. Espada. Salamat ni Ma'am Lovely Lai. Oh, ipasok lang clip. Lovely Lai, salamat ma'am. Nga, Unsa pa? sakay kag pinikab. Nana kay butanganan og. Unsa to? Ani? Tama. Sige palit nimo. Sige, akong palit nimo. Jollibee. Ay, napa may. Sige pa. Kanan dulaan. Dulaan, espada. Sige pa. Espada. Pencil case. Ah? Pencil case. Case. Pencil Case. Case. Sige, unsa pa? Ano? Tanag tubig, unsa to? Tumbler. Glamber. Blur. Unsa pa? Kuan. Cook. Dala na sa Jollibee. Cook din na day. Sige, salamat na. Uy, Babay na. unsa to? Unsa to imong gikagulan nga Ay, gibili na to imuhang kuan mga Jollibee kay nag-take out lang man ta Jollibee no. Unsa to imong gagulan kay gibilin gi basin? Kaon. Sige kaon. Patita basig kaon na to kung Jollibee dito. Naturo na kong french fries. Sige kaon na daw yung Tawag na to Jollibee. ng inaw ay. Padi man nalalakan kun. Pero na nakaila din dito yang. Ay nakaila oh na oy. Ay nakaila na nga kuan. Ikaw day tong gugma-gugma di ay. Gugma-gugma. Na mga clip diya tanawon malingaw mo. Atong tanawon na to, paanton niya gumul tanawon na to ang mga clip niya. Mo ni, inatanawan ninyo. Sige. Please watch na. Wala niya akong video. Salamat na. Tanawan ninyo. Basti. Asa day ka? Ha, tanong diri. Asa ka? Oh, Jollibee na siya, wey. Dari kay kwarta. Naman din hingatag sa imo nga daw. Kinsa man to? Si ma'am? Kinsa man to nagatag sa imo ha? Si Ma'am Lovely.
Pasalamat sa video di. Ha? Oh, ate di ay sorry good.
Dali, dali. Bawa na to dito, dali. Oh,